Ang una nato isgutan bahin aning posisyon nato sa Biyernes Santo. So kani itong posisyon sa Biyernes Santo, unang-una nga nagsangyaw ta. So ganun sa itong simbahan. Nakasangyaw ta tungod kay daghan man ang mga tao nga dili pod kaayo mobasa og Biblia. Mo nga kung naay posisyon banggod, bisa pag dili ka mobasa og Biblia, makita din mo nga may posisyon. So napahinumdum nato nga si Kristo nagpakamatay. So siyo na siya nga namatay si Kristo aron pagluwas nato. So mapaingon na rin ta na sa Bible nga mo may nakasulat sa Bible. So munang masangyaw siya lagi sa posisyon. Kaya mo si Kristo isangyaw ninyo ang may balita. So yung pasangyaw. Kani sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19-20, siya nga, palakang mga tos ng katawan sa tibok kalibutan o isangyaw ang may balita. So saan nga pamagi, posisyon, muna nakasangyaw ta. Gawa sana, mo po niya itong paghandog ng Biyernes Santo, Biyernes. Kay, anang adlaw, namatay si Kristo, so munang atong iprosisyon siya. Paghandom nato sa kamatayan ni Kristo, o pagsaulo po nato anang nga mga tuig. O anang atay, natay ba nga pagpuasa. So muna ito doon sa itong simbahan. Ano magpuasa mo ta? Si Kristo nagpuasa. Mo nga, kitang mga Katoliko, pagka Merkulis sa Badlis, pag nabadlisan ta, mabadlisan kag sa wala, di kita pagkanon o karne. Karon, gisayop na siya pag-interpret sa mga laing sikta. Siya nga, pagtulunan nas demonyo nga dili pagkanon o karne, o dili pagkaminyo. Naam na sulat si San Pablo. Pero wala masabti nga, ang gidili, kana tudlo na siya sa ngayon nagtulos demonyo, pero ang ingon dito nga, gidili gina pagkanon o karne. Kita wala ta did Di lang ta mo kaon na ng Miyerkules sa Badlis, ito kayo nagpuasa ta, kung si Kristo nagpuasa. Kung ganang naganita kita og Kwaresma, 40. So kanang panahon sa Kwaresma, pag sugod yun sa Miyerkules sa Badlis, dili ta pa kanong baboy. At tanang karne. Di ba ng baboy, tanang karne man. Ngayon sila nga, nana sa Biblia nga, dili pa kanon o karne, dili pagbinyong pare. Kada siya mga pagtulunan nga dili makaminyo, sugop na ni Kristo. Dili makaminyo pare, nasa bangin sa Mateo Kapitulo 19, tungkol sa harian sa langit. So muna nga mga pare, wa sila magminyo, ito kay sugop ni Kristo. So dili sa demonyo. Kaya kanang dili pagkaog karne, ang giyon dito nga, dili yun pa og karne. Kita wala tana. Anay sikta nga dili gid pagkaog karne. Pero kita, pagkahuman sa puasa, di mga ang karne. Kana lang yung Miyerkules sa Badlis, itat kanon ana, dahil yung Kwaresma man, mahimo tanang Biyernes, o ang kana yung importante kanang Miyerkules sa Badlis o kanang Biyernes Santo. Muna ipagtulungan sa itong si mga di kita pagkanoon o karne anang panahon na. Kaya mo man ang mga pagpuasa. Ngayon, sa itong mga samaong kasulugan, naghihimo na ito matagtuig, doon na kita po prosesyon pagka Biyernes Santo. So, sa una, prosesyon ta, karon ang gihimo karon kay pandemic man mo nang natay gitawag og procession on wheels. So ang mga santo kargag sakyanan. Prosesyon gyapon siya. Mo nga kung mukuyog ka sa prosesyon sa sakyanan, dili na maglakaw kay pandemic man. Kumunang karong Biyernes Santo na gyapon ta ana. Pero ang pangutana man gud, nabatay mabasa sa Biblia. So kay Biblia man ang atong topic mo nang at basahon. So nana diri sa So nana dire unay mo ta nato kanang posisyon abas Biblia. Tinaw kay na nga ipasabot diri sa Biblia. Bahin sa prosesyon. Nanay sa Josue Kapitulo 6. Mamaligingon. Prosesyon ni siya. Josue Kapitulo 6, versikulo 2.
Unya ang Ginoo mingon kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari nini lakip ang mga maisog nga mga sundalo. Ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha magprosesyon. Libot sa siyudad makausa kada adlaw sulod sa 6 ka adlaw. 7 ka pare, so relihiyon pag relihiyon siya. Kaya na may pari kuyog. 7 ka pare ang maguna sa sudlanan sa kasabutan. So, naani siya katutin commandments na nagdala. 7 ka pare maguna sa sudlanan sa kasabutan, patag usa kanila magdalag sungay sa laking karnero. Sa kapitong adlaw, ikaw ug ang imong mga sundalo magprosesyon libot sa siyudad makapito ban sa mga pare nga magpatingog sa mga budyo nga sungay. Unya patingugon nilag dugay ang mga budyo nga sungay. Ni kadungog ninyo niini pasinggita ang tanang mga tao gunya mahugno ang kuta og nga naglibot sa siyudad. Ug ang tanan mudali pagsulod sa siyudad. So makita nato nga sa prosesyon na siya gahom. Mahugno ang kuta matod sa Ginoo. Then diri sa 15, no diretso nato sa bersikulo 15, sa ikapitong adlaw namangon sila pagbanag-banag sa adlaw og milibot sa siyudad sa samang paagi sa makapito. Kadturang adlaw nga milibot sila sa siyudad makapito. Sa ikapitong paglibot nila, human patinuga sa mga pari ang mga budyong, ingnan ni Josue ang mga tao, paninggit kamo kay gitugyan kayo sa Ginoo ang siyudad. Sa unsang paagi gitugyan, pinagi sa prosesyon nila. So, naay dako kay kalibigita ang prosesyon. Then diri sa bersikulo 20, busag ipatingog sa mga pari ang mga budyo nga sungay. Pagkadungog nini sa katawhan, naninggit sila og nahugno ang kuta, unya ang tanang mga tao nanulod sa siyudad og giilog nila kini. So, kini nga mga teksto sa Biblia, tinaw kaayo nga nagpakita unsa ang gahom sa prosesyon. Munga kita sa simbang Katoliko natin prosesyon. Kani, ako matutag Israel, naman ay itong nga lugar. Baga kayo ang ila ang parilito para nga dili makasulod ang kontra. Ang mga Israelita niya itong hadlok pagsulod. Pero ningon ang Diyos nga, ay makabalaka, magprosesyon ra mo. So, kini siya nga teksto, so dako kay siya kalabigitan na to, magprosesyon ra mo. Ug sa pagprosesyon nila, sa ikapito ka adlaw, nikalit og hugno ang dako kay parel. Wala na sila gibuhat. Di pagkahugno sa parel, pinagis prosesyon nila, na naratol ang nasa sulod. So na sila kapanalipod nang sayon kay nila pag-ilog sa maong siyudad nga gihatag sa Dios. Prosesyon ang puhunan. So dako kay kalabigitan mo nang pag magprosesyon ta sa Biyernes Santo, pagpahinom naman po na nato nga maging resulta sa mga sala kasi Kristo ng pagkamatay alang nato ug ang bugtian namo nga malagita. So maging resulta sa mga sala, ang tanatos ng kaglingon. So sana nga paagi, ako siya kalabigitan sama sa nitabo panahon ni Josue nga nahugno ang syudad. So kita pod kaya nga tumuman pagsulod sa gingharian sa Dios og pag-atog langit. Mo man ang naghagulta kay para diha. So mo nang ina kay importante ang prosesyon. Mabasa ba sa Biblia? Naa, nagprosesyon sila. Makita nato nga anong pagrelihiyon tungod kay na ang katong 10 commandments og na ay mga pari kuyog. So inana siya ang sitwasyon sa prosesyon.